Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon, ani anak kita sa ikaunom nga Domingo sa pagkabanhaw. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu, management and staff. Nagkatigom ta sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Sipa ako na inyong tubag. Good morning. Good morning. Mga igsoon, iyan nata sa ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong mga pagbasa karon, magpahinumdom ka nato sa gugma sa Ginoo. Ug dakon kita nahigugma sa Ginoo, ato gyung tahuron o tipigan, tumanon ang iyang mga pulong. Ug di ta mabalaka kay ang Espiritu Santo magagiya kanato. Sa kanunay siya iyatang pahinumduman. Gani, magpasalamat ta nga pinaagi sa Espiritu Santo, gitagaan na ta og bag-ong Pangulo sa atong simbahan, si Papa Leo. Mga igsoon, aron maandam tang muhalad sa misa, sa makadiyot diha sa kahilom, sa tubang pagpaubos, mga itag pasaylos Ginoo. O kining misa aton ing gihatod, alang sa atong mga igsoon nga nagmasakiton. Inaot ta nga sa ilang kahimtang, magpabilin gyapon silang lig-on sa ilang paglaom, paghigugma o pagtuo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga naglapas akong dako iyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala,
Busa nangamuyo ko kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo kong iyampo sa Ginoong atong Diyos. Kaluyan na kita sa Diyos, nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, o dadon ta niya kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
kita. Maluluyon nga Dios itugot nga ang among gibuhat niining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Magmabungahon unta alang kanamo og sa tanang panahon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mabuhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea. Ug nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas gawas kung mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulon-ana gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe. Busa, gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug pipila ka mga tinun-an sa Antioquia, mangadto sa Jerusalem ug makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin niining butanga. Unya, dinasunan sa tibok simbahan, kaming mga apostoles ug ang mga pangulo sa maong simbahan nagkauyon sa pagpilig mga tao sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tao nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuonan. Ug ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nga namusta sa tanang mga kaigsuonang dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nakabalita kami nga may mga sakop sa atong pundok nga nagsamok ug nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini sila wala namo sugua sa pagbuhat niini. Busa nagtigom kami ug nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinunyagan aron ipadala nganha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo, nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas, nga maoy musaysay sa mabuta nga among gisulti kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga palasanon, gawas sa gikinanglang mga tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon o kalanon ang nagihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Ni dugo, ni mananap nga gituok, ug likayin ninyo ang pakighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, magdaigong takanimo ang tanang mga nasud. Kita sa Diyos, ug bendisyonan kita. Ipadanagon ta kanato ang iyang naon.
kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya gigamhan ako sa espiritu o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid o gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios. Nagilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa bililhong bato nga daw haspe ug tin-aw sama sa bildo. May dako ug habog nga parel kini ug may napulog duha kaganghaan nga gibantayan sa napulog duha ka anghel. Diha sa mga ganghaan naisulat ang mga ngalan sa napulog duha kabanay sa Israel. Kada kilid sa syudad may 3 kaganghaan. 3 sa silangan, 3 sa habagatan, 3 sa amihanan, ug 3 sa kasadpan. Gitukod ang paril sa syudad ibabaw sa napulog duha kasukaranang bato nga gisulatan sa ngalan sa napulog duha ka apostoles sa nating karnero. Wala ako'y nakitang templo didto sa syudad kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nating karnero mao may templo didto. Didto wala na kinahanglan ang kahayag sa adlaw ug sa bulan kay nagdan-ag man kini niini ang himaya sa Dios ug ang nating karnero mao'y suga didto. Ang pulong sa Ginoo. Kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya samahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan magtudlo ug magpahinomdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Kalinaw, nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamog kabalaka, o ayaw kahadlok. Gisultihan ko kamo, niini, nga mubiya ako, apan mubalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo, nga muadto ako sa amahan. Kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo aron inig kahitabo niini mutuo kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay ikaw, O Kristo.
Dili mahitabog usara ka adlaw mao nang dunagitay panahon sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ug karon mao na ang ikaunom katapusan kay sunod Domingo mao naman ang pagsaka sa langit ngadto sa iyang Pinoy-anan nga mausay atong Pinoy-anan. Fokus ra guning atong mga audience kay wa man sila smile oy. Mga tao buta sa pagkabanhaw, di ba? Alleluia is our song. Matod pa sa atong Santo Papa St. John Paul II. We are Easter people. Mana nga, wa gid untay Katoliko Kristiyanos nga sulubon og naong. Nya kana ra bang mo smile tano? Moro ba nay pinulungan the universal language na si bisan kinsa makasabot gyud nimo makasmile ka. Either buang ka o nalipay. Pero kay Kristiyanos man ta, kalipay gyud, no? Ang atong ihatag ngadto sa atong isigkataw. Di bisan kinsa nga atong ikahibalag. Labi na gyud kamo nga among mga igsoon nga nagmasakiton. Kining maong misa gihatod gyud ni para ninyo. Aron kamo dili makaingon nga kapait biasa mong kinabuhi. Malipay mo kay ang simbahan kanunay nagampo ninyo, nagtagad ninyo aron diha taliwala sa inyong kahimtang. Sama sad kami nga doon na sad gud may among mga problema, kamo doon na lamoy labaw nga sakit nga inyong giatubang, pero you will never get discouraged. And in fact, niining ikaunom nga Domingos pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, magpabilin tang mamalandong sa katarungan o sa kamatuoran nga ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo nagpasabot nga siya Diyos gyud, kay Diyos man siya, sa to pa why dili mahimo sa Dios, sa to pa mahimo gyud ang tanan sa Dios. Busa may ginauntang muduol kita kanunay sa Ginoo, do na gitay panahon sa Ginoo, kay kinsa may labing mapasabot nato sa kinabuhi, ang Ginoo mismo. Kay ningon man siya, I am the way, I am the truth, I am the life. So kung karon nalibog ka sa kinabuhi, na ayaw paghunahunag, asa ka paingon, unaha gyud ang mismo nga kinabuhi. Duol gyud sa atong Ginoong Hesukristo nga nabanhaw. Kaya iyang pagkabanhaw, nagpamatuod usab nga iya na yung gibuntog ang sala o ang kamatayon. Sa to pa, hingpit nga ang Diyos nagpamatuod nga He is more powerful than sin and death. Mga matay, mangutang tanan, ako naman na siging balik-balik, ang angay ninyong kahadlukan, o di mo mamatay, maunay angay ninyong kahadlukan, pait kayo, di ka mamatay, magpabili lang ka hangtod-hangtod sa Basak Mandawi, kaya niya may taga-Basak Mandawi, no? Hangtod sa hangtod, magpabili lang ka din sa probinsya sa Sugbo, o para ba magdaog naman din sa eleksyon, no? Mga igsoon, o mga kita, dili nato kapugngan nga ang kamatayon moabot gyud sa matag usa ka nato. Apan kay Katoliko Kristiyanos man ta, nindot kay na siyang pagkahubad ni San Francisco de Assisi. It is in dying that we are born to eternal life. Sa kamatayon lamang nga kita mabuhi. Ang pagkabanhaw sa Ginoo nagpasabot usab nato nga we should never lost hope. Nga diha sa taliwala sa atong mga kahadlok, sama sa mga tinun-an, sa matag taho nato sa mga panahon sa pagkabanhaw sa Ginoo, kung inyo gyung gipaminaw ang una mga pagbasa sud sa unom ka Domingo, kanunay gyung gitaho nato nga ang mga apostoles isog na kaoy sila. Wa na sila mahadlok, mamatay, gani sila si San Pedro, nalipay pa nga sila, gipasakitan, gi-persecute because of their faith in Christ. Nga naman, matod pa ni San Pedro, nalipay kay kami, nakaduyog kami sa kasakit sa Ginoo. Hastang ninduta, mga igsoon. Mabita na nga, if you are suffering and you have these trials in your life on account of your faith in Christ, sus kanindot ana, mga igsoon. Nga uban ka, nga ang kasakit nga imong pag-antos nga imong giatubang ron tungod sa imong pagtuog, paghigugmas Ginoo,
ay kanindot kay kana makapabulahan ug mao na siya'y dako gid kaayo nga kahigayunan nga makasulod ka sa pultahan sa langit, mga igsoon. So niining ikaunom nga semana sa Paskos pagkabanhaw sa Ginoo, ang atong sawan sa pagpamalandong mao ang gugma sa Ginoo, nga kung kita matud pa niya kung mahigugma mo nako, sa to pa inyog yung dawaton ang akong mga pulong. Kay ang mga pulong sa Ginoo nga atong gihigugma, siya nga nahigugma nato, magdala gid nato kinabuhi, mga igsoon. That if we really truly love God, then we must always obey God. Pero what is the first duty of love? Ginaingon nga, listening is the first duty of love. Yamato pa ni San Pablo, fides ex audeto. The beginning of faith is listening. So, dili interchange, kung dili, doon na siya panaglanggikit, no? Nga maminaw ta, niya, diha sa itong pagpaminaw, na angko na to ang pagtuo, ug tungod kay doon na tayo pagtuo sa Ginoo, mo nang di kita kapugngan nga mahigugma, gayod kita kaniya, mga igsoon. So, ang unang gipamahayag sa Ebanghelyo, nga unta, magpabilin ta, ang katinuod sa atong gugma, mao gyud ang dili tipig kundi pagdawat ug atong hubaron ang gugma sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Di lang ta mga tuglagyo, no? Kinsa may atong higumaon, imong asawa, imong bana, kay sa adlaw sa inyong kasal, nagsinaaray biya mo nga sa kasakit o skalipay. Skalipay rin ay ka mahigugma. Sa kasakit di ay. Sa maayong, sa kasakit, sa kamatayon, sa kasakit o skalipay. Sa kahamugaway o kapitos. Sa kahamugaway sa di ay. Sa pitos po talamban. No, mga igsoon. Muna nga, di ta mga tuglagyo, kundi diha lang mismo sa atong tugkaran. Atong mga igsoon, atong mga higala, diha sa atong mga co-workers, diha sa atong trabahoan. Sus, kadaghan, diha nga mahimo gid kay nato nga atong ihubaron ang katinuod sa atong gugma sa Ginoo. Kay, di ba, niingon man si Santiago, bakakon ka, nga moingon ka, Lord, I love you, nga dili nimo makita, pero ang imong isig katao nga kanunay nimo makita, unsa man, imong gimarites, imong gidaot, imong gidumtan, ayaw. Kay niingon man ang Ginoo, pray and love your enemies. Nga, tuod gyud, tinuod gyud, sincere gyud, ang imong gugma, kay ang tao nga maoy buhing larawan sa Dios, imo gyud siyang gihigugma, mga igsoon. O sa ikaduhang bahin sa Ebanghelyo, ang Ginoo nagpasabot nga dili ta angay mahadlok tungod kay ang Espiritu Santo magpabilin o gihatag niya kanato aron mo pahinumbong, mutudlo ug mulamdag kanato. Ug salamat, tinud-anay gyud kaayo, no? Sa milabay mga adlaw nahitabo gyud. Lahi sa eleksyon kay ngano man ang conclave nahitabo gyud nga aduna na kitay bag-ong Santo Papa in the person of Papa Leo XIV, mga igsoon. Sus kanindot, pakpak oy natong tanan, mga igsoon. Kay nakabato na tag usa ka Santo Papa, pangulo, ipinili gyud dili sa tao kundi pinaagi sa lambag sa Espiritu Santo ang mga 135 cardinals linamdagan sa Espiritu Santo, gigiyahan gyud sila nga si Cardinal Prevost mao'y nahimong Santo Papa, mga igsoon, no? So naa gyud di ay ang Espiritu Santo. Muna kamo ba apil ko diha sa mga panahon sa atong kinabuhi nga naatay kana bang moabot gyud ang mga sanga ba, mga kinasangan ug sanga, mga
bag-ong desisyon sa atong mga dagkong desisyon sa atong kinabuhi, always seek the guidance of the Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fill the hearts of the faithful and kindle from the hearts of the loved. Send for the Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. Sus kanindot ana mga igsoon. Nya lamdagan ta, nya ihatod ta ngadto sa maayong kahimtang kun diha nga kita lamdagan pangayoon nato ang Espiritu Santo. Mao nang kita sa pagkasimbahan nato mga igsoon. Wa gid unta tay angay kahadlokan kay ang Ginoo mismo siya nipasalig o gihatag o karon sa atong panahon ang Espiritu Santo mao'y naggiya kanato, nagtudlo kanato, nagpahinumdom kanato ug nagpasabot kanato sa tanan nga gipadayag o gitudlo o gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Kay si Kristo man ang the sacrament of God. Gusto mong mahibaw kinsa ang Ginoo? Gusto mong mahibaw unsay hunahuna sa Ginoo? Gusto mong mahibaw unsay kasing-kasing sa Ginoo? Gusto mong mahibaw unsay buhat sa Ginoo? Look to Christ. No? Duol ni Kristo. Si Kristo siya ang nagpadayag og nagpahibaw kanato og nagpaila kanato sa amahan, mga igsoon. Ug sa katapusan, natural, kay naam kay Ginoo, matud pa sa atong Ginoo, ang kalinaw magauban kaninyo. Ang unag yung grasya sa pagkabanhaw sa Ginoo, kay ba mo na inomdo mo, nganingon ang Ginoo, ang kalinaw magauban kaninyo. So the first fruit of the resurrection of the Lord is peace. Kalinaw, mga igsoon. Ug unsa man na siyang kalinaw? Kanang kalinaw mao na siya giingon sa in English og deep rooted enduring calmness because of our trust in God in spite of our difficulties, no? Halawom og tinud-anay nga nahiluna ang atong kinabuhi tungod kay nisalig tas Ginoo, mga igsoon. Nya kanang kalinaw, it speaks of right relationship with God, with our fellow men, and with ourselves. No? Sa to pa kung doon natay maayong relasyon sa Ginoo, maayong relasyon sa atong isigataw, maayong relasyon sa atong kaugalingon, mo nang malinawon gayud kita bisag wa tay kwarta, mga igsoon. No? Kay ngano man nahiluna man tin-aw og matinud-anon man ang imong relasyon sa Ginoo, sa imong isigataw ug sa imong kaugalingon, then you have peace. Peace that does not come from the world, but rather peace that comes from God, mga igsoon. So niining ika-unom nga semana sa Paskos pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon, magpabilin ta nga kita magmatinud-anon sa atong gugma sa Dios diha sad sa atong paghigugma sa atong isigkatawo. Ug sa kanunay gipasaligan ta sa Ginoo ang Espiritu Santo magtudlo magiya kanato. Ug tungod kay ana ang Espiritu Santo ug the indwelling of the presence of God in our life, then we will have peace, kalinaw. So alang kaninyo sab nga mga nagnunot pud gyud dayon taon ni sila ang atong mga igsoon nga naa sa presohan kay usas akong pag-umangko na diha. No? Nagnunot pud dayon sila. Salamat, no? So mapasalamaton kay sila nga gihatod ni sister, gihatod ni ang Santos nga Eucharistia kay niabot pud ni dangat pud ni sa atong mga prisuhan, sa atong mga binilanggo. Kay di bidalalim oy mga igsoon ang ilang kahimtang apan kamo nga naa diha sa bilangguan ay mo kabalaka kay ang Dios magpabilin nga siya anaa uban kaninyo ug kana mao'y makapahimo kaninyo nga madasigon ug magmalaumon. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Da ni mata na lagi mo naigsuon, no? Manindog og atong ipadayag atong pagtuo ngadto sa Ginoo.
Nagato ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, mikonsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, sa to sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, gikan dito mabalik siya. Aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, nagato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas sa kinabuhing dayon. Amen. Sa matag pangamuyo ang atong itubag, Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga kaobispuhan, mga kaparian o mga reliyoso, mapuno sa Espiritu Santo o sa hingpit mutubag o mutuman sila sa iyang mga paglamdag, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang mga Kristohanon, mamahimong matuod nga mga saksi sa gugma ni Kristo dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Nga sa tanang dapit ang Dios makakaplag ug matuod nga apostoliko kanhong mga Kristohanong nga andang musanyaw sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nagmando sa kanasuran, magtinguha ug maghago sa pagdalag hustisya sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga namatay diha kang Kristo, makaangko na sa kahayag sa kalipay ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Kanamo ang imong kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo mo mga igsoon, aron ang iniyog ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan.
Mudangat unta Ginoo nganhi kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad nining mga gasa aron kami nga imong gihinluan sa mga sala maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat sa Ginoong atong Dios. Matarong gyud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon labi na gyud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko kaya nga among karaang kaalaot na tapos na usa ka kalibutan nga nagun-ob gibag-o diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Uban sa mga anghel, santo sa langit, nagsangyaw mi simong himaya, duyog sa ilang way huno nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa nang santos, padala mo ang Espiritu, pag santos ining mga gasa, mahimo kini alang kanamong, lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo, sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kini, ninyong tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninya. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya kalis, pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kini, Panginom kamong tanan, gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay kasabutan, dugo ngayon alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, mga sala mapasaylo, buhatan ni aron paghandom kanang.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Kamatayon pagabanhaw ni Hesu Kristo nagahalad minimo amahan ning pans kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat minimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinamdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios uban sa mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila amo ikaw daygon og himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatagan kanimo makagahom nga mahans kahiusa sa Espiritu Santo dungog himaya hangtod sa kahangturan. Samahan, gamito nato ang mga puong itudlo sa atong manonobos. Ginoo ngay may luwason sa nandautan nagatagi mis kalinaw ning panahona
Tinabangan sa imong kalinaw, kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot may malamon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa Kristo, nagingon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw abihin ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi may sa imong kalinaw, kay usa buhyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ipakita nato ang atong pag-inig sa unay, kalinaw, manaa kaninyo. Smiley mo tupad eh. Oh. Smiley. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo dila pamahayan. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, nga nagtubos ka namo alang sa kinabuhing dayon, pinaagis pagabanhaw ni Hesukristo. Padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko, ug ihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton, iduko inyong ulo ug dawatan ninyong panalangin sa Ginoo. Kamo nga daghang gipamati ug dunay gipamati sa inyong kalawasan, kalag ug espiritu.
Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dunggang among pangamuyo, nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaanggo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari, uban kanimo sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kamong mga masakiton, hangyo ang inyong mga lay minister, nga kamo hatdan og kalawat ang bililhon nga lawas og dugo. Aron hingpit gyud ang inyong pagtambong ni ining TV Healing Mass. Ang Ginoo manaa kaninyo. Langin kaninyo Diyos makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Halad ng misa di ang gugmag kalinaw ni Kristo. Pakpakan na itong Ginoo.